sang pita kanunay digyud kada isalikway magmalipayon ug magmadaugon magmalipayon ug magmadaugon. Okay, mayong buntag na usab sa tanan. No? Dalaygod kayo ang Dios linintak na sa kabuntagon, mga kaigsuonan, mga higala o mga ginikanan. Shout out po diha sa tanan nga mga viewers Luzon, Visayas o Mindanao, sa tanan nga mga kaliwatan gikan sa naglain-lain nga mga dapit sa nasod sa Pilipinas, bisan pa kadtong tuwa sa lain nga mga nasod. Mga mahal sa kinabuhi, shout out ninyong tanan. Alaygon kayo ang Dios mga igsoon niligdag na sa kabuntagon nga diin makapadayon na usab kita sa paghisgot sa lain na usab nga bahin sa pagtulunan gikan sa balaang kasulatan nga ato ang paghisgutan karon. So dalaygon kayo ang Dios o dili ta maglangan adto ta sa pagpasa sa pulong sa Dios nga ato ang himuon nga sukaranan sa ato ang pagtuon nining tagna sa kabuntagon. Ang pulong sa Dios makita diri sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 22, 23. Pagingon siya, bulahan kamo kung ang mga tao magdumot, magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila magingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung mahitabo kini o pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit kay ang ilang katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Dalaygon kayo ang Dios mag-amputa. Amahan nga langit nun Dios nga labing balaan kinuni ning dapit sa kabuntagon sa makausap pa. Magpasalamat no sab kami kanimo tungod sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi nga ninintag na sa kabuntagon. Ikaw naghatag kanamo gininhawa kabaspog kusog kapiskay sa among panglawas o ikaw sa gihapon naghatag kanamo og panahon nga diin makabati na usab kami sa imong pulong, maghisgot na usab kami sa imong pulong. Panalangin kini nga pulong o Dios nga kini magtisok sa kasing-kasing sa imuhang mga katawhan, sa imong mga kanakan, Lord, aron kini mahimong giya lamdag sa matag usa kinabuhi, makapadayon kami sa among inadlaw nga pagkinabuhi ingon nga imuhang mga anak. Dalaygon ka sa walay katapusan, diha lamang kanimo kadungkanan kamayaan pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Usbo na ito pagbasa, no? Ang Lucas kapitulo 6, bersikulo 22 padulong sa 23, nagingon siya, bulahan kamo kung ang mga taong magdumot o magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila magingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung mahitabo kini o pagsayaw sa kasadya kay dako o ganti nagitagana alang kaninyo didto sa langit kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Dalaygon kayo ang pulong sa Dios mga igsoon. Ang tema nga ato ang pagahisgutan karon nagaingon the benefit of rejection. The benefit of rejection.
ang ato ang mga mabinipisyo luyo sa mga pagsalikway. No? Kung atong isgutan mga igsoon, unsa nga ang rejection, ah, alang sa binisaya nga pinulungan mao ang pagsalikway. No? Sa Tagalog ang pagtaboy, no? Mao na siya o daghan ang mga hubad sa pulong rejection sa nagkalain-lain nga mga pinulungan. Apan nining tagnas kabuntagon, focus lamang kita sa binisaya nga diretso nga kahulugan sa mao nga rejection, no? Matud pa ang pagsalikway, no? Ang pagsalikway o rejection mga igsoon, no? Kung ato ang tan-awon, mao ang usa ka atake sa pagbati sa kasing-kasing sa tao, no? Usa ka dili tiaw nga pagbati o dili basta-basta nga pagbati ang rejection, no? Dili basta-basta nga pagbati ang rejection. Ang rejection nga pagbati usa ka critical o serious nga pagbati sa usa ka tawo sa panahon nga moabot kini diha sa iyang kinabuhi, no? Doon na may daghan nga mga pagbati nga pwede nato nga ma-experience, no? Sa ato ang kinabuhi, no? Doon ay mga pagbati nga disappointment, no? Disappointment. Ang pagbati nga disappointment dunay kalahian sa rejection. Kay ang disappointment pwede nga magikan sa ato ang kaugalingon. Nga tungod sa mga experiences, no? Nga imong naagian, mubati ka o pagka-disappoint sa imuhang kaugalingon. Buot pasabot nga ang disappointment nagagikan ra sa imong kaugalingon nga mga huna-huna o pagbati. Apan ang rejection lahi sa disappointment. Kay ang rejection nagikan sa uban nga mga butang o uban nga mga tao nga naa sa palibot nga atong nakita nga sila ang mismo ang nagsalikway kanato. Bisan gani dili malikayan nga ang rejection atong ma-experience, atong ma-encounter diha mismo sulod sa imuhang panimalay. Diha mismo sulod sa imuhang pamilya, ma-experience nimo ang rejection. No? Dunay rejection nga gikan sa imuhang mga igsoon. Dili malikayan, daghan ang mga panghitabo nga daghan ang mga igsoon nga gisalikway sa iyang igso. Dunay mga anak nga gisalikway sa iyang mga ginikanan. Ug duna po'y mga ginikanan nga gisalikway pod sa ilahang mga anak. Labi na kung ang mga anak professional o ang ilang ginikanan wala gyoy nahuman. Doon na pagani mga ginikanan nga wala gyoy din taon magatamag og eskwelahan. So diha experience ang mga rejection, no? Sa panahon sa rejection dili tiaw ang imuhang bation, no? Dili tiaw ang imuhang bation panahon sa rejection. Usa ka sakit ang pagbati, no? Kay sa panahon sa rejection mubati ka nga mura ka gidatugan sa langit mga igsoon.
gani sa rejection dunay mga tao nga wala na makaagwanta o nagpakamatay. Sila mismo ang nagtapos sa ilang gininhawa tungod kay dili nila makontrol ang ilahang gibati o gipildi ang ilahang kaugalingon nga kusog tungod sa gahom sa rejection nga mao ang midat-og kanila niadtong panahon. So nga na mga igsoon ang rejection usa ka delikado nga pagpati once nga moabot sa kinabuhi sa tao. Ang rejection mga igsoon ma-experience gayud sa tanan. Walay exempted sa rejection. Abisan ang mga bata ang ato ang nasayran, abisan ang mga bata nga bag-o pa ni gawas diha sa taguangkan sa inahan, gireject na. Mao'y hinungdan nga makakita tag mga bata nga bag-o pa lang na tao naa na sa basurahan, perting luuya ang kahimtang. Dunay mga batan-on nga gisalipway sa mga ginikanan. Dunay mga ginikanan nga gisalikway sa mga anak. Dunay ang mga tigulang nga gisalikway sa iyahang pamilya. Dunay mga katawhan nga gisalikway sa katilingban. So nga na mga igsoon, ang rejection ma-experience sa tanan. Madato ka man, mapobre, maordinaryo ka man, maprofesyonal o mapolitiko, abisan kinsa ang tanan maka-experience gayon o rejection sa iyang kinabuhi. Ambot kung kinsa lang nga tao ang wala maka-experience o wala makasinati o rejection sa kinabuhi. Ug ang rejection mga igsoon dili nato ma-determine kung kanus moabot sa ato ang kinabuhi, no? Dili nato masayran kung unsa siyang orasa moatake nganhi kanato tungod kay ang rejection nagikan ngadto sa palibot, no? Gikan sa ato ang mga silingan, gikan sa ato ang mga higala, gikan sa atong pamilya. Kay ang rejection wala magikan dinhi nato kundi nagikan ang rejection sa ato ang palibot. Mobati kita og rejection sa panahon nga kita i-reject sa mga katawhan nga naa sa ato ang palibot. Busa bantayanan ang rejection tungod kay dili nato matagna ang panahon sa iyahang pag-abot, no? O importante nga panahon sa rejection mga igsoon, no? Kinahanglan gayud nga sa panahon sa rejection nga kanang girejekta nga wala tay sala. Mao nay pinagkanindot nga rejection, no? Nga dunay balos, no? Mao na ang rejection nga dunay ganti. Kanang gireject ka nga wala kay nahimo nga sala. Labi na gyud kung gireject ka sa mga tao nga anaa sa imuhang palibot, gireject ka sa imuhang pamilya, gireject ka sa imong mga mahal sa kinabuhi tungod sa imong pagtuo ug pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Mao gyud na ang pinakanindot mga igsoon nga rejection nga adunay ganti, no? Mao na ang rejection nga adunay ganti. So mao na ang giingon diri sa Lucas kapitulo 6, no? Nga bulahan o blessed, no? Nga mga tao kadto ang gisalikway, no? Tungod sa iyahang pagbuhat o
maayo. Og atong hinumduman mga igsoon nga walay rejection nga gikan sa Dios. Oh, kay ang Dios wala gayud magsalikway sa iyahang katawhan. Kay bisan gani ang kasulatan kung atong tan-awon sa Old Testament, bisag kapila nakasala ang katawhan sa Israel. Oh, dunay mga panahon nga ang Dios ang nasuko na ngadto nila, no? Apan wala gayud sila totally nga gisalikway o gibiyaan sa Dios hangtod-hangtod, kundili miabot gihapon ang punto nga ang gugma sa Dios nagpatigbabaw ngadto sa iyahang katawhan. No? Kung doon naman gani rejection nga gitugot sa Dios nga moabot sa ato ang kinabuhi, ang rejection nga kanang wala kay gihimo nga sala. Sama sa nahitabo nga rejection kang Lazaro. Si Lazaro, gireject si Lazaro dili sa iyahang gihimo nga mga sala. Kay si Lazaro wala magpakasala. O gireject si Lazaro tungod sa iyahang pagkamaayo. Gireject si Lazaro tungod lang sa iyahang pagkakabus. Gireject si Lazaro tungod kay kung tan-awon sa katilingban, walay kapuslanan, walay bili nga pagkatao. Mao na nga si Lazaro naka-experience og rejection. Grabe ang rejection nga na-experience ni Lazaro, kay bisan na lang gani ang pagkaon sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa mga adunahan, apan gidumili kini pagpakaon sa mga adunahan ngadto kaniya. Grabe ang rejection nga na-experience ni Lazaro, mga igsoon, ginikanan. No? Kung ato ang tan-awon ang kasulatan. Ang rejection nga na-experience ni Jose, nga anak ni Jacob. Si Jose, gisalikway sa ihang mga igsuon. Gigaapo si Jose, gihulog ngadto sa atabay, gikan sa atabay, gikuha, gibaligya ngadto sa Midian, gibaligya po sa Midian ngadto sa Ehipto. Pag-abot dito sa Ehipto, na priso na po si Jose. O dito sa Ehipto. Apan luyon ni anang tanan, atong nakita nga si Jose wala gayoy nahimo nga daotan, wala gayoy nahimo nga salaod si Jose, pero gisalikway siya, no, sa iyahang mga igsoon tungod lamang sa silos, tungod lamang sa kasuya, no? Ang rejection, mga igsoon, no, kung atong tan-awon diha sa kasulatan, na experience kini sa nag-una nga mga katawhan, mga katawhan nga nahimong hero dinhi sa kasulatan. So mao na mga igsoon, no, nga ang rejection kabahin gayud sa ato ang kinabuhi, labi na kanato nga mga magtotoo, kanato nga mga tinawag sa Dios. Atong basahon ang unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Nag-ingon siya, gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo og naghatag kaninyong panag-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak
sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig Hinoon niya ang tanan ngadto sa Dios ang matarong nga maghuhukom. So klaro kayo mga igsoon nga ang rejection, ang pagdaog-daog, ang pagsalikway, mga igsoon, kabahin ka na sa atong pagka-tinawag. Kay ang mga tinawag sa Dios wala di ay magpasabot nga gitawag ikaw aron nga mahayahay, no? Kung dili gitawag kita aron nga kita mahimong kabahin sa pag-antos ni Kristo nga iyahang nahiaguman, no? Adisir siya nakabsan sa iyahang kinabuhi. So ingana mga igsoon, no? Nga ang rejection kabahin di ay sa ato ang pagka tinawag. Apan matud pa sa atong gibasa sa Lucas, no? Matud pa sa gibasa nato sa Lucas kapitulo 6, no? Lucas kapitulo 6. Nag-ingon siya nga bulahan, oh, nagingon siya nga blessed. Buot pasabot mga igsoon nga kung dili di ay kita makasinati o mga paglutos, mga kasakitan, o dili kita mobati o mga rejection, dili di ay kita mabulahan, no? Dili di ay kita mabulahan kung dili mahimo Hinoon kitang alaot. Apan kung dunay mga kasakitan, dunay mga paglutos, mga pagbibiay nga atong ma-experience mga igsoon, nagpasabot lamang kana nga bulahan kita nga nag-antos sa mga pagsalikway, mga pagdaog-daog. Kinsa man ang alaot, oh, kinsa man ang alaot, nag-ingon diri sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 26, alaot kamo kung ang mga tao magdaig kaninyo, no? Kay mauusab kini ang gibuhat sa ilahang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga mga propeta. Alaot di ay Hinoon kadtong kanunay gi-appreciate, kadtong kanunay nga gidaig, no? Kadtong kanunay nga gipasidunggan ngadto sa atubangan sa Dios, sila maoy alaot. Apan kita nga mga sinalikway, kita nga mga dinaog-daog, maoy blessed, maoy bulahan matud pa sa kasulatan mga igsoon, mga ginikanan, no? So dalaygon kita nga naka-experience sa mga paglutos o mga kasakitan, no? Bisan si Ginoong Hesus, mga igsoon, nakasinati sa mao usab nga mga kasakitan. Dili kay itara, ang nag-antos sa mao nga mga kasinatian, kung dili una si Kristo nga nagaantos sa mao nga kasakitan mga igsoon, no? So dalaygon kayo ang Dios sa ato ang kinabuhi. Unsa man ang mga benepisyo, no, nga atong nadawat or atong madawat kung kita kasinati o mga pagsalikway o rejection.
Panahon nga kita makasinati og mga pagbiay-biay, mga pagpangdaog-daog, mga paglutos, no? Nga matud pandiha sa kasulatan nga bulahan kita. Nganong nabulahan man kita, no? Mga igsoon ginikanan kung atong tan-awon unsa ang atong nabenepisyo sa panahon sa mga pagbiay-biay, sa panahon sa mga paglutos o pagsalikway, una nato natagamtaman diha kang Kristo. Nga luyo sa mga pagbiay-biay, luyo sa mga pag-antos, pagsalikway, pagpanamas-tamas, pagsakit kang Ginoong Hesus, giluwa-luwaan siya, kastigo siya og maayo, gibunog siya, gilatos siya og maayo. Grabe, gisamad-samaran ang iyang lawas, mga igsoon. Dili lang pagbati ni Kristo mo'y giguba, no? Kung dili pati ang iyang pisikal. Giwatas-watas ang iyang kasing-kasing, giwatas-watas ang iyang pisikal. Hangtod nga misangko siya sa kamatayon. Apan luyo ni anang tanan. Dili lang si Kristo ang nakabenepisyo sa iyang mga pag-antos. Nga human siya iyang pag-antos, gibanhaw siya sa Dios Amahan o gipalingkod sa iyang trono ngadto gayud mismo sa tapad sa Dios. Ug matud pa sa kasulatan nga si Kristo adunay giandam nga kaugalingon niyang gingharian. Dili lang siya ang nakabenepisyo, kung dili kita usab mo nga mga nagtuo midawat kaniya isip bugtong personal nga manluluwas, nakabenepisyo usab kita human sa iyahang mga pag-antos. No? Kay matud pa sa Juan 3:16, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod na iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo musalig kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mao na mga igsoon ang atong nabenepisyo ang kinabuhing dayon human sa iyahang kamatayon. Human sa iyahang mga pag-antos nakabaton kita og kaluwasan pinaagi ang Ginoong Jesucristo. So nga na usab mga igsoon, no? Tungod kay kita mga tinawag sa Dios, pinaagi kang Kristo, makasinati usab kita sa mga paglutos, mga pagbiay-biay, mga rejection, mga igsoon sa ato ang kinabuhi. Nga mo hinungdan mo pati kita ang kadisappoint, ang kadismaya sa ato ang kinabuhi sa panahon nga kita maka-encounter o mga rejection sa ato ang kinabuhi. Apan isip nga mga tinawag sa Dios, mga pinili nga mga katawhan sa Dios, dili nato islikway mga igsoon, dili nato igsapayan mga igsoon ang tanan nato nga mga kasinatian tungod kay human yan ang tanan adunay ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong tanan nga nag-antos, alang ni adtong tanan nga nagmalahot ayon sa pagpangalagad, nagmalhot ayon sa pagtuo ngadto kaniya. Ang ganti sa Dios mao ang kinabuhing dayon, ang ganti sa Dios mao ang langit nga iyang giandam alang sa tanan niyang pinili nga mga katawhan. Nga matud pa didto wala nay kagul-anan, wala nay mga pag-ilag, wala nay kagutom nga ato ang masinati. O atong matagamtaman ang kalipay nga walay katapusan. Mao na mga igsoon, no? Matud pa sa kasulatan, no? Nga panalanginan, no? Gipanalanginan kita sa Dios tungod kang Kristo. Dili lang sa mga material nga mga butang, kundi pati pisikal, no? Kung atong hinumduman ang mga tao nga misunod kang Ginoong Hesus ngadto sa bungtod, no? Nga nagkinahanglan kasulbaran sa ilang mga suliran,
klase-klase nga mga suliran ilang gidala ngadto sa atong baga ni Ginoong Hesus. Apan didto mga igsoon, wala mo uli ang mga tao, wala mo biya ang mga tao ngadto kang Ginoong Hesus unless nga wala ma-provide ang tanan nilang panginahanglan. Nga matud pa diha sa kasulatan, kita na to nga gipakaon ni Ginoong Hesus ang 5,000 o ka mga katawhan nga nagsunod-sunod ngadto niya. Buot pasabot sa atong mga panginahanglan material, ang Dios adunay katakos nga mutagbo, adunay katakos nga mo-provide niya ng tanan. Ug dili lang sa pagpakaon kanila ang gihimo ni Ginoong Hesus, kung dili ang pag-ayo sa nagkadaiya nga mga balatian, pagsulbad sa ilahang mga problema pisikal ni atong panahon. Mga igsoon, ang gihatag ni Ginoong Hesus, gipasinati ni Ginoong Hesus ngadto sa mga katawhan nga matinud-anon nga misunod kaniya bisan sa layo nga dapit, bisan sa habog sa bungtod nga ilang gisaka, wala mo biya ang mga katawhan og kanang tanan nakita sa Dios, og ang tanan naatagan og katumbagan. Nagkani diya sa kasulatan nag-ingon nga gihatagan sila og kalipay, gihatagan sila og kalinaw. Material, pisikal, espiritual, ang tanan gitagbo sa Dios ni adtong mga tao nga nagmalahot tayon, nagpadayon pagsunod kaniya. Nagantos sa mga kalisdanan, nagantos sa mga kasakitan, apan luyo ni anang tanan, adunay dako kayong kabulahanan, mga igsoon. So ingana sa ato ang kinabuhi. Ug ang atong mga pag-antos, dili kay kita lang ang makabenepisyo, ug dili pinaagi sa atong mga pag-antos, mga igsoon, aduna usay dako kayo nga posibilidad nga ang atong pamilya, ang atong mga kaliwatan maluwas usab, makadawat usab kung unsa ang atong nadawat gikan sa Dios. Ila usab matagamtaman ang atong natagamtaman nga kalipay. Ang rejection, ang kasakitan, ang disappointment, mga igsoon, dili malikayan bisan sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios. Apan ang nakanindot lang, bisan mo pati ta sa kasakit, mo pati ta sa kadismaya, mo pati ta og kadiskurahe, dunay Dios nga nagpakabana, dunay Dios nga nagtanaw nganhi kanan. Napisan pagani sa mga Israelita nga ang mga Israelita na ulipon ngadto sa nasod sulod sa 430 tuig nga grabe ang ilang pag-antos sa mga paglutos, pagbiay-biay, no? Paghago, grabe ang ilang mga pag-antos dito sa nasod. Apan yabot ang nga miingon ang Dios, nakita ko ang inyohang mga pag-antos, ang inyohang mga pagsakripisyo, ug nabati ko ang inyohang mga pag-agulo, ug dili ko kamo pasagdan. Mikanaog ako aron pagluwas kaninyo. Ingana sa mga igsoon, ang akong mga pagdasig alang sa tanan nga kinahanglan sa panahon sa rejection, kinahanglan sa mga disappointment, pagkadismaya o pagkadiskurahe nga atong ma-experience. Inumduman nato nga ang Dios nagtanaw ug ang Dios nasayod nga ng tanan. Ang Dios nag-andam og ganti alang ni anang tanan. Abisag kapilata isalikway sa mga tao nga naa sa ato ang palibot. Importante masayod ta nga dunay Dios nga kanunay nangita nato. Dunay Dios nga nagpangga, nagsagop kanato. Usahay lamang, no, dili gayud malikaya nga makasinati gayud kita niini tungod kay ang kasulatan daan ang nag-ingon, no? Daan na ang kasulatan nag-ingon nga makasinati gayud kita, no, sa sama nga mga
kasinatian nga nasinati usab ni Kristo. Dalaygon kayo ang Dios mga igsoon niningtag na sa kabuntagon. Nga diin nakabati kita sa mensahe sa Dios ang mahitungod sa mga pagdasig sa panahon sa mga kasakitan, panahon sa mga kagulan, labi na panahon sa rejeksyon, nga luyo sa rejeksyon ang tumbas sa mao nga rejeksyon mao ang blessed life. Sa panahon sa pagsalikway, dunay dako kaayo nga kabulahanan nga giandam sa Dios alang kanato. Dalaygon kayo ang Dios mga igsoon niningtag na sa kabuntagon. Ang Dios magapanalangin nganha kaninyo. Ug ginaot nga kanunay kita magapadayon sa pagsubaybay sa uban pa nga mga mensahe nga ipaabot sa Dios nganhi kanato nga maoy mudasig, mulig-on, mulamdag sa atong panghunahuna. Maghatag kanato og kalipay no sa matag karon ug unya sa ato ang inadlaw nga pagkinabuhi. Salamat kayo mga igsoon, salamat kayo. Dalaygon kayo ang Dios o diri na lang kutob ang ato ang pagisgot mahitungod sa pulong sa Dios. Pagambuta. Amahan nga langit nun, Diyos nga labing bala ang ginoni ning dapit sa kabuntagon sa makausap pa. Ani-ano sab kami, dili kami mapulan, dili kami matagbaw, Diyos, pagpasalamat, pagdaig kanimo ugat tungod sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat, Lord, nga imo kaming gitudloan, gigiyahan, Ginoo, imo kaming gipasabot, Diyos, sa imong mensahe. Bisan di ay, Lord, ang rejeksyon, ang kasakitan, mga pagbiay-biay, mga paglutos, abisan tuod kini, dili namo malikayan, og nahimo kining subject gayon sa amo ang kinabuhi, apan mapasalamaton kami, nga luyo ni ining tanan, adunay dakong ganti, nga imong giandam malang kanamo, Ginoo. Salamat ning tanan mga pagdasig, mga encouragement, mga pagpukaw, pagpahinumdum kanamo. Panalangin ni kini nga pulong nga dili kini mahimong kawang ngadto sa kasing-kasing sa mga katawhan nga nakabati nagapaminaw niini ka. Dalaygon ka tuguti nga aduna pay daghang panahon nga kami maghisgot sa imong pulong. Diha lamang kanimo ang kadungganan kay mayaan dinigtag na sa kabuntagon among ibalik ilagis pangalan ni Hesus. Amen. O amen.